Ayun. Tapos sa makadiri. Ang trabaho. Ano yung patsi ka ng trabaho diri, atay? Now, bakit ay gusto ko mga friends diri, Kinaas na diri na nga ligo. Ikaw ba nga dili ko yung mukha amahan? Usa may taong katako, dali sa gusto ni Abi. Tago kay makitaan kanila ba? Bakit diri, atay? Tago ba? Hindi ka na pwede makitaan. Saan bang ka nga yung taguon man ko nimo? Ano mahulaw man ka? Ang mauna man ko? Rabante? Tay, paminaw ko sa kuha? Ay, pagahip ulo ba? Nakisamot ka? Ay, maulawan ko sa kong mga amigo. Na kong mga friends nila, Dinis lang nangaligo nga resort. Unya karon, naday ka din nagtrabaho? Usa may taon ka, uy. Nakan man ka? Ipakawaw man ko nimo. Nagpaila ko sa ilaha nga. Naatay kaya. Unya karon, makitaan ka nila? Kasi masulti na sa kuha. Na kuha mahal usa ka construction workers. Inga lang mga dili ko nimo amahan. Nausa man katay. Unta! Dili ikaw kong amahan. Ano man po ka? Nganong magpaka? Naamang ka? Nga wala mang yuta? Tay, imong gihatag sa kuha, Tulak na kaayo nga kwarta imong gihatag sa kuha. Ha? Pila na tayo, Ha? Wala pa man ko suldo Pila na. Nya Ako'y nangako sa ilaha nga ako maghatag og lechon. Unya karon, na problema kung mangitak kung asak mangitag idungan ka kwarta. Imong gihatag tulang kayo. Ako ba nimo tay? Mangitak biglang trabaho. Ay sa agwanta ning construction, pila na may kita mo anak. Nausa may taon ka. Unya pa jud ka diri nagtrabaho. Nagpakaula mo na maintaon ka sa kuatay. Magpakanaamang ka. Nga. Paano naman ka sa kuha? Kung sa'y trabaho na ako. Sige na tay, be. Pauli na dito sa balay. Dito to magtiwas, ha? Dito to magtiwas. Nakasamot ka? Pauli na! Pasagkiin na! Ako may trabaho. Sama na Pauli na lagi. Sabaan ko. Butbulon ko. Huwag mo labot. Sige na. Padali, tay. Sama nga nung ba ako rin? Ano man ko ni mo? Ako rahod. Saan ako itrabaho? Ikaw rin nakabusat karong adlaw sa kuha ba? Ikaw yung hinungdan, ano tay, ha? Sa inungdan. Para pa magkato sa hinungdan? Ha? Ikaw ang hinungdan niya, hindi ko makaadto dito, Ha? Tay, ako yung maulawan na sa mga friends. Nakasagot ka? Lawan? Asa mo ito yung utok gibot ang tay? Ha? Nandito pa dito ka nagtrabaho. Nandito ako mga friends nagsabot nga. Dito may kita-kita. Nakasabot ka? Ako yung belay na ako na nga naamo diha. Nga naamang ko nagtrabaho. Mo ganito. Ha, di ba makamuuli? Uli, nung pa man ako kong trabaho. Paano mo nagtrabaho? Ay pagsaba, ha? Nanawag na. Wow. Paghilom! Pwede pera na inyo. Huwag di pa, Paghilom, ha? Hello?
Kanang. Dali lang jud ha. Kay emergency kaayo. Si mama among gi dala sa ospital kay nawatan siya malay. Sorry jud kaayo nga di jud ko makaanak dira. Pasensya na kayo kato kong gisaad sa inyo ha. Mubawi lang ko sa sunod. Pasaylo alam jud ko ninyo. Emergency lang jud kaayo. Ha? Sige na. Bye na, bye. Unya karon. Nangita na sila sa kuha. Ako may pakasado ni mo. Ako pagkasad ni mo. Ako pa ni mo tayo. Nangita kong nagtrabaho. Dili alang construction. Di ka kahatag sa akong unsay gusto na ko. Di ka ka-provide. Unsay gusto na ako, nakasabot ka. Kuang kaskuha. Sa gamay pa mo, mauna na ako ang trabaho. Sa gabay pa mo. Isukmat mo. Mat ni mo. Maulagi na tayo. Maulagi na. Palibasa. Pakaon ako ni mo. Trabaho. Wala dyan kayo naabot. No. Kiwa man ka na ng kamot. Siguro tayo. Mga siguro ni. Ang gibiyaan tang nanay. Kay tungod, wala siya nakagwanta sa imo ha. Karon na nagko na ka. Pangingana na ka. Mutabang ka. Paghilom. Hilom. Ay sa daghang istorya. Sala ni mo. Sado ng mo ni mo. Hindi. Nga nagko na mo. Sado na ako ni mo. Sala ni mo. Ay sa balik-balik. Inyo ha. Lipay-lipay. Nadagko mo. O may katabang pod. Natural. Samtang bata ko. Amo enjoy ang sarili. Nakasabot ka? Pao ba di ay? Nga bata pa mo, maging anak mo. Dapat mo katabang mo ginikanan. Mo gano. Maningkam ko. Para, di man na akong kaimtang pag ako may gulang. Nakasabot ka tay? Sumakaron, ikaw, komportable na kayo na ni kanunay? Ha? Mo gani, natigulang ng iyong amahan. Dapat di mo tabangan. Tapong kay ka, dapat Ay. di mo ginikanan. Kulang pa gani no. Gikan pa sa akong pag-eskwela. Kulang pa kaayo. Ang imong gitabang sa kuan, nakasabot ka? Pero nanagko na mo. Naka-graduate mo. Sino tay? Ina. Di na tayo maglalis. Kapoy pa minawon sa balik-balik. O, ato ano Ang yung mga di makasabot. O, ato ano to yung mga barkada. Barkada may gay mong gikwat. Paghilom dra. Hilom.